What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug batas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang tughan ng malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Kaya ko. Nagbaho ako. Lipay ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimpanahin nilang ta. Dahil ako gusto magkita lang kaya pag-ibukan nito. Lisod nagpapalik ko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palut, dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Araman Productions Center. What's the style? Ako si Laika. Inaingon, kung ikaw pakyas sa una mong gugma, ayaw ikaguol, kay mo abot lagi hapon ang adlaw nga makahibag kag binuhat nga para gid nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi na di na ko mahimong mahikalimot. Kay mo dahil nagisukot Darwin gabi. Oh, ma. Di one click na ako siya kay nakagusto man ko niya. Oo, hinoon. Buotan man sad na sa akong tanaw. Kay kada kita na mos kawas, mo amin pipi na siya dako. Kaugon pa ko niya og mama. Oo ba, ma? Magmama na di siya mo? Oo, oy. Kana napasabot na nakagusto gid siya nimo dahi. Busa, okay ra ko eh. Na siya ang nahimo nimong hinikugma. Murag maglisod yung kong dahil ng akong napalit na. Nahindahiyak man hinoon kong pamalit. Uy, ni ay pa'y na po kakilong bukas. Ay, napagyo karnis, papoy o isda. Astilan, kabugat na balang ane ang saon ko maniroon. Uy, uy, si Darwin ang nagsampit sa kungan. Ni asa paingon ako. Uy, dong. Pangkumpra. Ay. Nagkana ko na. Mag-isod magagdaan na. Ay, amin ko, be. Amin ko. Dahil manawag na kong e-bike dong para makasakay na lang ko. Isakay ko ni Ya, kung ka na, oy. Mag-isod magdaan na. Padoong sa inyo. Sa eskina ra ba ang tamaan ng mga e-bike? Di man na makasuod sa inyo sa sityo ninyo. Oo. Manawag na lang ko makakarga dong. Hatag lang ko pahinungod ba, mga 20 pesos agad. Okay naman po ang mga standby na. Ay. Tabangan ta ka ugdaan ng mga kinumpra nimo. Ako Elsa ni Uy, imo mo ko nag-asa akong mga kinumpra. Uy, handa na po ka kilo ra ba na nga bukas. Ako ra ana, uy. Ha? Ay. Tanas gawas man na. Aron makasakay kag e-bike. Tana, madaling.
nalipay ka iko. Pabaya ni mo dong Darwin. Sakay pa man dito ka skibay ko. Aron mo mo alsas o panahunda. Ay, na panulog. Makaalsa na mo, oy. Yan naman ko. Bay, lugar lang dyan sa eskinita, bay. Bay. Okay na. Huwag na naog sa ibay kay ako ray baka naog sa mga dani mo. Ay, sige. Sige dong Darwin. Ay. Ay, ali, be. Kuhaon ko ng uban. Ay, ayun na. Ako ray baka naog ini. Ako tanan ini. Kaya ran ako ni. Hey. Salamat dahil ka ha. Masugot ka nga mag-date ugma. Abi na ko kutog ako sa sikit-sikit ni mo. Wait, date. Salamat kay day ha. Mag-date na kita ugma. Darwin, nisalig ko nimo. Usa pa, uyab naman ta. Lain po kaayo ko na dili ko musugot nga makik-date ka na ako. O, labaw sa tanan, butar kaayo si mama nimo. Samot na nga, nagmama na kaniya. Pado na magita diha agad. Kita man gid ang magkadayon. Mao nga, yun na una lang nako ang pagmama niya. Malipayon di ko nga naduroy ta. Nga imo pa jud kong ipamalitan og mga gamit. Busog pagid kaayo ko sa itong pagpangaon sa mall. Salamat kay nalipay ka. Ni hunong lagi ning gisakyan tang taxi tungod sa motel. O tungod kay manood ta diha aron sawaan na to kagugma. Darwin. Tara day, check in na taday sa motel. Darwin, mahadlok ko. Virgin pa ba ko? Ako may sikadaan ng virgin. Uy! Kapoy na kayo sigurtian ni. Ingon ba yun sila? Sakit ko na kaayo basta primero. Sakit basta kaliton. Pero Basta. ako ramang hinayon na. Basta, sure, hinaya. Lagi, paday, tanas na kay lamni na kay day. Nasa dali, tila na sa dam. Sige tagtila. Naupos rin ako. Tila. Lamigin ni tilaan mo dahil labi nagka ng virgin pa rin. Labi na ingali ka ng bugdo bitaw kayo dahil. Lamigin tilaan ba? Kasama niyo? Umuta eh. Umut kita eh. Lamigin tilaan. Lamigin sa mga sige kong tila niyo. Ano yung ubus niya? Kaning imong boobs akong kumot-kumotun. Sama niyo. Hindi kumot-kumot sa mga dagtong kamot. Lami, aray. Bali na sabi. Aray na sa mo, didi sa imuhang boobs. Nang ipalahi ka kapoy, nagkita kayo. Mao lagi. Diri, Palahi na sad. Kasi gusto niyo mo. Tanang palahi. Ako ba? Pero isultig yapon na to. Ni, katos ko. I love you. I love you. Laika. Laika. Hindi naging madaray. Nagmumula ko daan. Nagmumula ko daan. Ready to fight na ni. Ready na ka? Ready na yo. Hinaya. Di, hubo ni. Ayaw, palahi din ako. Imo ka na palahi. Rubuhon di ka sa kanya. Agay, hinaya. Sanista ko na. Sanista. Agay. Lamian na.
Pagkahinam, may atong Darwin. Ay, ang imong lawas na di apas atong kanahan. Abi kay iya naman kang nalilaptan o kadaghan, wa na mapakita ni mo. Ma-cute. Pero sagdi lang, ma. Dili pa ni ang katapusan sa akong kalibutan. Dili pa ni, ma. Dahil salamat. Salamat ay ka. Gisubuti gid mo. Salamat ay Emosyon. O ano, di ka, uy. Manong malipay man ka? Kaya gisugot na di ka. Siyempre, buutan man ka. Pero prangkahan ta ka, ha? Hindi na ba ako virgin? Oh, nakuha na ko. Padaghan sa akong unang uyap. Wala pakita na ako. Oh, mo ka na mabuni. Wow! Oh, hindi na nag-isang pa yan. Basta wa mabuni. Klaro kay ning wa mabuni. Bala na eh. Maram to ang okay. Pakasal ko ni mo. Pasal ko ni mo sa labing madaling brown. Chico. Kadali sa mo magpakasal na bayana, oy. Bago pa ganyan mo kauyam, pakasal na yun. O pag ganyan, magkapangilabot. Ha? Mahal man ako pa. Bida sa di mo ba eh. Tuyo na ko. Uman sa kasalan ko. Namo. Labtan ako siya. Pero sa dili pa siya mabuhi pa na ako. Tagam yun yung bayana. Bayan ni kumbago kilabotan rin niya. Ah, grabe, Oo, tanawan niya na to. Establik balik ito, initaas pa yun, mo nga. Natuskig pa yun, ayun eh. Ang babae nga. Doon ko na Labtan ko siya. murag mga anak, no? Niturjak ni mo. Mo gini ba tiyo, babae? Murag ni mga anak. Mga Kung pakaslan. niturjak ka o kadaghan, o tabla, rapog nga. Pakaslan ako siya ba? Pakaslan. Tabla rin ng anak, kadaghan. La. May pagkadakong babae. Ano ba sa tao na siya ba? Basig, makagwantar na siya sa kuwa. Grabe sa ko na makakit-kit. Dako kayo! Napanisanan mo. Huwag yung Pokemon pa na. Uy, abi bago din ang partner. Checo. Ka na. Salamat din. Hindi pa kaskan. Di ka na ako virgin. Sige, okay na. Ano ka? Tugaos ko. Magtuon na ako. See? Hindi mo tanaw na. Tanaw na di ay. Pag-ikaw na. Ingat ala ito. Uy! Dirisuan na lang ko sigot eh. May sama ko po. Buli ko sa break. Ako pa pa siya ito. Sama ko. Ay, uwa pa rin ka naghubuan na lang. Ay, tanawa. Huring kita. Sige, hubuan. Para makalik na sa karaan. Naghubo na ka? Okay na. Naghubo na? Oh, look. Oh, I love it, look! Wala yung gusto ko na akong kuya pa mo, ha? Nasa oras na. Imo, laboy. Imo, Para pagbalik.
oy. Makatong. Tubig, Bi. Tubig. Salamat pa, tubig. Wala lang. Ay na lang, ate, sa kakiyon mo ko nga. Ayaw. Tubig. Ano ba? Ate, sa salamat mo kamadlok. Kumadlok ko, manumadlok mo kung namin ko yung kabuga. Kabuga bitaw. Ready na po. Ready na? Ready? Sige. Kinariki ba? Dito ka layo. Ano ko diri? Okay. Isuot yun na. Okay. Ricky? Ricky? Diego? Oh, yes. Set? Set. Go! Karoon na niya. Isuot na! Matay na! Bisa bito. Bito man. Lubiya. Ikaw ba ba? Oh! Singa sa rin mo. Mupito man. Pero bahala na. Bahala na. Mupito ni. Pasaso na ko niya. Sige. Mura kong nanganak og kadaghan diyang hilabtan ko sa kumpana human sa among kasal. Bisag di na ko virgin. Agi agwantan ako ang tanan. Uy, kay bana naman ako siya. Nadugay na okay naman. Sige gyapog tito. Di na ko sakitan. Mga mga kasama ang kaagi ni Laika dinining tulumanon. Pag sa style, nadugay dili na sakitan style. Kini mong sugilaron disuwat ni Jay Badayos dalit sa RM and Drama.